ka magkatawa? Impossible for me. Ha? Impossible for me. English pa. Bangka. Isa kayo nagbangka. Yung gidagit na padong nagkanagpuan. Padong nakakamigin. Kidol naman. Hindi nga. Mahitabo na ko. Video calling ka. Uy, naanak ko. Dinis kami. Nangrangit. Ano na naglayas? Kuyaw na nang yun. Ano ka makaniingon eh? Ano mo sukot, boy? Ang iloko. Sa montas mo, boy, dugay mo sa kwarto. Ang black ko kay ngablis gay. Ay, hindi ko na nani. At saka hindi mahitabo lagi. Kasi nga ka magkatawa? Hi guys, karon di ay mapadong mi og Alicia. As imim ga buangan nas nini Pitimbibuhan niya mang biyahe ron. Pasakan. Pasakan. Kaya pa tayo ipakita na ng mga picture, mga kuan. Ingas na yun, di maminyo. Ya. Ikaw matutol ka sanay. Ako yung tutol. Ingon siya di ka pakasal. Uy! Sili. Minyo, mga itong buta. Ikaw na ba? Nagilot ni Kuan. Imi na ninja mga nisa. Dito. Buta. Buta. Minyo, mga higante o unano. Ikaw na ba? Katunay di parang report sa isang kasawa unano. Di ba? Hindi lagi. Hindi maibog ni mo. Ibog ni mo. Katong dito Valencia, katong dito bukid nga putol ang lawas, di ba? Minyo ganito. Foreigner pa. Kuha pa foreigner, ikaw na bang kumplito kang TL? Iba naman ganito sa foreigner. Ti balita ron day. Asa naman to? Gidana no hala. Start. Agi balik. Uli biyay. Kaya mo man namatay man. Gigi kuha to. So ni Pag magkamatay. awa oy. Wala na nakuha biyay. Nahadlok sa pariner bisig siya sa Panginoon. Hala gikuha ka dir bag udir. Mama, Gikuha ka dir bag udir. amot lang ka. Gidadir. Gidana Manila. Bago ka. Wala na sa update ito. Wala kung anak unta tumupuyo ang foreigner na pura ba? Wala magipapudya. Wala magipapudya nadlok ni. Ina basin. Mamatay tong di kalakaw dito sa balay, nga. Kaya na bang inahan. Ang tripping ra ba ato kaya na bang di kalakaw sa mas nini mo trippingan? Ya, bedas ang Amerika. Mutangan ng joke. Unsa to French, German, Amerikano unsa to siya? Friends day. French no. Nini magkat-o na po ning French. Nihanite man na English. English sa French na yun siya ito po yung Paris. Oh. Di bantag sa na. Hindi mo ganito. Yung toto, tawa lagi. Paminaw lagi ko, nagay manguyab di mo. Bisita ni mo, ako dyo ingon, di na siya maminyo ha. Ako dyo mo totol. Wala na ganun sa balay, naas nini, wa. Wa, hindi maminyo. Libanap na siya ko ni anak-anak pero gipalibaran niya eh. Yung siya, di wala gini bisita na ko, di ako gabalibaran. Lalo man kayo, di ba naging ka na ako itong ako hinunduman ang date karon. Nag-vlog ko day. Vlog ko day. Maayo na. Hindi siya maminyo. Maaga ni mo atos balay na ibog ni mo ako ganginan kisa man ka na sinite. Pagbantay siya happy din. Ako din magbantay. Hala. Sinite, wa. Impossible nga, oy. Titik man siya nako tingakuan. Di magkaroon din siya maminyo. Di pwede po bisita niya. Impossible. Imposible ang kanan niya.
ko nag-imposible. Allah. Ako dyan mababag. Ay, tubo. Ako mababag, tanawa lagi. Ina ko baka ko ni. La. Ay, tubo. Isa. Di mo hitabo. Tanawa lang, pabuta ng adlaw. Posible yate. Ay. Digit imposible. Minyo magitong duhang buta. Ikaw na ba? Kita ka. Allah. Iyak ko. Yun lagi. Bantay lagi. Di, ingon lang sa gugdi ron. Bakit kinaglawan na yung minyo ni Kaya Ginoo kay na mo gunang giplano ng Ginoo. Kasi nga na pa na yung sitwasyon. May Ginoo nga mo ni Paris pag anak pa nimo. Na aday mo grasahan di kas Ginoo tagaan kag therapist yang therapist na ibog nimo kay sakit kag paa. Ya siya makapalakaw nimo magdit-dit na mo tingalang tag o naman nimis kwartuhan na ikyas na. Dito ni agis dagat pikas kay hunas. Kuya gimasinis yun niya ti. Oy. Kuya pa ning baba sa tao. Dito tinulad to. Tinulad dito babasa ko. Pag kalaman nimo ni pag anak nanay gipares pud mo Ginoo. Nga anda isa lang hatag sa tamang panahon kanang nay di pa karon sa mo kalit na. Kanang magsiyon og dili na kanon yun na nimo ni. Iyak na. Ay, tubo. Mahitabo lang sa mantaka. Na ako din mamanina lagi. Na, minay. Mahitabo na bantay gyud kana ko ako si mo babag. Nasi majority. Wa. Nanti ang hindi magkuno siya ng minyo. Nayo magigminyo niya ako si mo babag. Imposible. Iyak ka tayo. Imposible. Kung yan imposible yun sa mantaka. Kasi ay mo angay ako. Ay, Uy, ini angay atong tunga nas lawas murag mananggal. Bitaw. Ay bitaw. Tapos na. Kamot, wa pa to'y tiil. pungitanan Ini pa. angay in German, French. Hmm. Ikaw na ba? Basilin Ikaw mo pa angay mo kompleto hapon. sa arata amin Amis pagpanit. ka. Amin Amin. ka tinga. Pwede pa kadyo bibis pa. Ay, kung ingna ni. Basta ako'y mababag lagi. Tanawa lagi. Nalay, maminyo palang daan. Nay, manguyag palang daan. Ako yung harangan. Lagad si patay na. Tanawa lagi. La. Kinaway, kaya kung ano magharang ko. Iyak na. Ay, tubo lagi. Ay, di ka din nga di. Tanawa ng mga maestra. Mga yung di makigminyo anang habal-habal driver mo. Siya na minyoan. Hindi ko load. Tanawa. Bitaw. Sagara na kan. Lord ko. Habal driver ilang. Iyo, habal driver pero malabanan noon, habal Habal driver. ng maestra, habal-habal driver. Gida mga minyoan. Tanawa lagi. Asa nga ako. Asa na nako? Bantay bitaw. Alam yung end up kalit na yun sanas. Imi. Naina magigas maestro nimo sa mong tabang ka ng therapist. O pwede na may tabo ka ron. Aha, Maestro. tutor ba? Sa ubay. Sigaw ba Ikaw din? mo na siya. Ay, si ano? Kataas mo boy. Kataas mo boy. Katawa sa kiligan si. Hindi tayo pwede. O magkanta ka. Ah, di tayo pwede. Kapag hindi ko ka Ako na nga ito. Wala. Gaga. Iyak ko. Ah, si Gaga ba? Si Gaga. Wa na kay wa naman diha. Ni Richard. Richard. Isang Richard. Yung mas nila ng amin sila hindi tayo pwede. Sa una nga to. Hinagtag po waro ng tumso. Pinagtagpo pero di tinadana. Mawitaron ikanta ni Jack. Karon matinan hana na gyud na. Bantay bitaw ka. Imposible tanawa lang. Wala. Ako may harang. Namugoy ko Ginoo gipares para nimo. Kasi nga na yung kahimtang. Ginoo ka? Ikaw. Ako di mo harang ni tanawa lang. Iyak na. Ay, tubo iputi. Saga ko, hindi nga mapuko nga. Hindi na ko maminzo. Minjo lagi si Jack. Ano lagi na? Nako, hindi ko na ako. Saga ko pag ni mo pag nababot ng panahon. Lakin na kong bangka. Yung kalakaw mo ka. Samot magpwede kay ka kay mahamaadto ka. Hindi ko pwede, di ko mo adto. Adtoon na ka.
mo ato nimo sa tubangan nimo ako jud mo harang. Tanawa lang. Manina. Kaya naangay ito na yung mama o papa. Uy. Uy, ang mga laki karon kay makiglaban na oy. Naglaban na. Tanawa, makuratan na lang minig. Dagit na kag sakay na kag bangka. Tabok na. Pinakit si. Bangka. Isa kay nagbangka, yung dagit na padong kanang kuan, padong nakakabigin kay Doel Roman. Hindi na. Uy, tubo na ko. Video calling ka. Uy, naanak ko dinis kami. Nanginangit. Mga na naglayas. Kuyaw na nangin. Ano mo kaningon ni? Ano mo sukot boy? Ang ilok. Samantas mo boy, dugay mo sus kwarto. Ambla ko kay ngablis gate. Ay, hindi ko na ni. Adak di mahitabo lagi. Ang kaya ka pagkatawa? Ako din harang Impossible din. for me. Ha? Impossible for me. English pa. Kaya doon ngayon kong istorya ni. Ato ka dito BJP, sige ko na kag in English ni. Hindi si Papa. Ano si kag in English? Apa sa mata? Ano naman ko? Kuya, wag ni mo. Ano naanad man ka? Nasiguro ka chat nga Amerikano no? Ano naanad man ka? Ay, si Mike, bisa ka chat. Jesus, Mike, basi nanay lang ka chat, tanawa ng cellphone na. Di lagi ko. Ano mo sino tanawa? Di lagi ko mamigyo lagi. Tingalang tag bukalit lang katawa, igagi na to bahak-hak pag katawa. Nya, maski na signal. Mi, paload kong 30 mi. Kisa kong chatan. Tiksa na ni. Ala. Libog lang ta. Kasi ka-chat ini ni. Si Buboy ha. Ano chat-chat pa ni Buboy na naman niya. Di lagi kami. Tubo na ko. Bantay kita ba. Nani ako juharan lagi. Lagad Bantay na din. ako. O sabi, iwawata be. Aw, magkita. Imposible magka. Apos tanaw na to. Kasi niya ilaga Wala juga unsa sa imposible ako mabuhat ni. Nalagi. Di, may gabi inas ni. Mabagan na yan. Mabagad ako, napalas gate ah. Kanang gate na ako nang butang para kurinti. Karag. Buntag, itanong ko ini, naman lagi din na to. May mulawi. Nakurente na liya. Iya. Karag. Iya pag. Uy, kanarabang tao ma-in love ni. Bisag unsa pa na imong kurma ni. Daw. Kuha na ba gid na? Kat-kat ra ba dyan nag... Kat-kat ra ba dyan nag kanang kuha? Giingan ni Coco dili pwede. Ni kat-kat sa gate, oy! Kinuod bitaw. Ikat ko sagit. Ni kat-kat sa gate, natingawan ni kay... Gabiing dako sa nila. Ginaog siya na pagkabuntag, natingawan mi naman chinilas na bilim. Sa gawas. Kalimutan ako. Biyaan man, dali-dali magsaka ni anak po silingan nga. Marites po. Day. Naabra ito ni kat-kat sa inyong gate. Gabiin ay. Naamura man ito katong nanguyab. Pagkasagi. Nga na siya, Maminyo, nalagi ko masabi. Ina ko ninyo. Tiyak ka, oy, hilak, oy. Okay, sana mi guys. Now. Natirin, putili kag na utir. Putili ka na mo. Ii, namatapok sunblock. Gas nini, maminsi na. Di ko. Ako si mo paninay ni mo. Kamananay na dyan ko. Ini ka magkasali mo si Imi na po. Naman ako yung maninay ni Imi. Kala si Imi noon, hapit na. Na, mabinsin mo ni si Imi. Ikaw pa pa. Wala, di ko mamigyo. Kaya ka pinapos ko naman natin mo huwag mo kasing-kasing. Para na yung in love na dyan ka. Kasi mukat-kat hinong kaskuan. Kung ano na Ate. yung angin na umainap ka niya. Kasi maraming makaangin na makalakaw ka. Kaya manikamot mo sa makat-kat na ng makalakaw sa kagawa sa bahay. Kaya
Turn left ka, diya sa unahan na iskina Jer. Ay no. Kanang kware. Wala sa diwa. A few moments later. Ay, naghanday. Kala daggo isda, uy. Kuno na. So, ang indag isda, guys. Wala, nagana. Alam na si Bok, anong day ko, nagkong. Karagang isda. Lutong sila, no? Pana, luto. Pan. Wala. Layo-layo ba? Nagat na. Ano isda, oh? Lantag na sanctuary. Ano isda, oh? Awa boy. Ano isda mo yun? Oh, ito na kuan. Ari dapat dari-day. Anha, ang doon dari. Ayo. Ari ba? Na. Oh, no. Ano, dagan na. Ano? Ano, tungod la, nag-ilig sila. Nasagdan. Yeah guys, oh. Hello! Kada kasi isda, ang gilid sa pano. Wow! Hello, ang isda, oh. Oo pa man. Kaluto, nagutan ko dali. Yan na pag ganing sabaw nga. Kuhan, kahon. Sabaw nga? Yan, di ka na nila gabi. Ano sa ay sa gali gabi, umalikan na sabaw. Hindi ako palas. Napag nga tayo, kung tuwa na ho. Pwede naman nakatay na yung arang uhumok, yung pabukawan saan, dyan nagumay pwede isog ba? Pwede man po sa raton. Dyan ayaw hiwaan. Oo na, pabukan na ito ba? Ha? Adubuhon ko. Dyan. Padugazag tak ang karong mahumok-humok. Hindi na ko nagkuhan na. Sige na. Sige. Saan siya? Kung saan yung nainday, nakapagpalis si Tay. Kapag. Di mo tubang si tatay. Hindi. Nakapagpalis di ko. Happy Father's Day. Yes, madam. Dali na, kaligo na, kay nindot na pudong dagat. Yung mga rin na mukha. Dali na mo tay, kwaon mo karon tay. Happy Father's Day. Wala kay kabagat. Wala na. Paano pagkalugar? Tara, sana ni. Dali na tay. Hindi lagi. Ari na betul karusun si Maston buwan. Sama ito sunod buwan. O karong kaya na ulilian nagdagat. Ikit pa. Esod, gula kao. I-birthday na ko, kinanglan mo, anhi ka tay ha. Okay. Agosto, 23. Oo, tayo mong birthday. Anhiyon jud ko nimo sa akong birthday ha, kay may blessing man pug ko ana. Ha? Ano ko no? Ano ah? Alig sa mag kaya halos ang taguan. Mana? Halos ang taguas taas ang di sa maawas tao. Taos ahon. Taguan ko no kani mamatay. Atos taas. Ato ko no kas taas niya taguan para di ko no kakita sa mga tao. Atos ahon aman. Ahong kwarto. Tahatdan na ka dito. Ano kasaka? Ano makasaka? Ah, saka. Kaya na portahan. Portahan eh. CR, portahan. Nanay Katri. Adyo kay adlo ka dito. Nabasa kaya na mga na to. Taguas na tay. Ang taguan na to kaya iwas sa kasama. Walang kandini tiri pa. Iskot at kanding din di mabijaan.
Ito boy. Jesus, balik dyan. Balik sa ng kanding nay. Di na ako magbuhat nga na, tiguang na ka. Di na lang sa Mulakaw. Ibalik sa na, kay da, di na angay magbuhig nga nagway mag-alaga.